Awan taong Baak, picturean ka ulitan. Pa kasi ka basit aba matabas ka. Andre, makabandog mo lang siya. Kung panindig ka mata Baak, kaya mo lumaban kapitan. Andres! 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 Oh, kumpay. Ni Andres Tigray. Arat toy, apaya. Ano man ti ka sa pulam kinyanan. Kita tayo nagtungtungan ming aglinis si kalsada. Ah, tataba. Apay madin yung baga kinyak dirabe eh. Baka nalipatan na nga yung baka kanyam. Ah, kasi yang. Sige, agor kalabi. Te baga kinyana. Sige, Tigray. Tara na sa loob, balik ka na. Tawag natin si Papa. Uray, jakpay nangabak ng kapitan. Ipakita kita tao nga sakti karapat dapat. Apay, nagsapa ka magtambak. Uy na, may mayat nga nasapa tata. Adutin makakita kanya tang agdaldalos ta. Ayun niya, nalaing ka nga talaga. Kuwi na, intan, tama di nga maldawan. Awan to makakita kanyatan. Sige, aguray ka labit tita, tagalak ti bulag, kung dala ka yung cellphone ko. Apay, agdala ka pa ila ti cellphone. Kung na ba, ang talak ti cellphone, tapos nagdaldalos ka, picturean ka, tada may post mo di Facebook mo. Siyempre, nung makita tayo picture mo di Facebook, nagdaldalos ka, ibagata nagagot ka. Ay, win ay Andres, pagpabilibin na nga talaga. Sige, ingkala na yung cellphone mo. Sige ba, aguray ka labit tita. Nice. Damit lang lalaing ni Andres ay Adumo lang makikita ka Jake. Aging lilinis da, sada picturan, sada umalis tumo lang. Tambak, ito yun. Nice. Oh, sige, intan Andres, makalinlinis akon guys. Sige. Nice. Unahin tayo tibatog mo, ta si kamalati, butos kanyak. Sige, dito itawag yan na. Agminis ka na habang natubibuyan eh. Takam. O sige, picturan ako na. Bandaman to na Baak, nawan to makikita kanyatan. Sa bagay. Nay, kitaan nyo po di Baak, Nay. Madi pa yung ngabak ti kapitang kagdaldalusan. Ha! Nice. Lalong to apaw, nung nakatugaw ang kapitan ni Baak, awang pulos makita yung turo ti kalsada. Ata di pangako ni Baak. Nice. Ana, picturean ka Baak, awang taon na eh. Gawin na Andres, awan may taon na eh. Sige raw. Ito ba, bakit? Sige, sige, pertakam. May atin. Ito pa yung misa. Purma. Apo na yan. Tarakay, misa pa, misa pa. Pura yung Baak. Nagmamait ka alam dito yan. Ayos. Ayos. Tama. Pura yun yan. Ano yun, George? Lapay-pay sumo yan. Ana, doon na alam mga picture ko ng Andres. Kung Baak, ado-ato yun. Ikam to natin caption natin, i-post mo di Facebook mo. Nice. Ano ti i-caption ko Andres? Wow, walang imposible kay Kapitan Baak. Punain, mayat si ka. Sige, ta nang makawidak di balay kay i-post ko. Sige. Ta ginig dalos. Kan? Daduman madalusan dyan. Di Baak, nataon eh, kaway ka.
Dito na eh, nasamay. Sige ba, aglinis ka na eh. Nakatubig-buhay dyan yun. Yeah, pakita. Uy, sige, buy-buyain na kaya. Nay, awang taong ba? Picturean ka ulitan. Pa kasi ka basit aba matabas ka. Andre, makabannog mo lang siya. Kung panindig ka mataba, kaya mo lumaban kapitan. Agtiis ka. Ni, adaman tao ng Andres. Kanapi ko ka, ang dalis ka na patakam. Mabalin si kamit Andres, nabannuga ko. Ni, madi mo tabak. Sikat yung lumaban ti kapitan, madi nga syakmoy. Kaya pa, kita nyo ani ba, nagagayat, kasi ati lumaban ti kapitan. Nice. Bak, gusto ka tang, agarbisin na eh. Sige Andres, nabannog na amig nga talagan. Sige raw, tapos nagtukod yun eh. Sige, Intan. Okay sa bahan Andres. Bannuga ka di ah. Wala, kayang pa ay. Kitang taman Andres, no may tialak ta cellphone. Ay na, may tabaak. Siya man, naglabo mo, tagkapo yung mga brightness na. Oo, kita ma, nagmayak ta alak, di ba? Nice. Pang model mo, goong, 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 goong. Oh, atoy, apunay ng Andres, naalam si ka, mayat alak dito ya. Nice. Nga laki ni Baka, hindi mo, photographer na ito eh. Tagawid Andres, mabisina ko. Uray sak ba? Agurguro ti tiyangkaon. Puray siya nga rod Andres, dapay pakimat na ito tiyangkong. Uy, ay. Uray natin parapas mo na eh. Uray natin kaon. Hindi, talaga kasi natin nagagayt. Nice. Takiro tayo. Kap, nangabakan! Dato ba ito yung kanakam na ba? Nga ba ka, George?